Tuig 1521, unang niabot sa lapihan dinhi sa Sugbo ang pagtuong Kristohanon pinaagi sa usa ka Spanish expedition nga gipanguluhan ni Fernando Magallanes uban sa unang mga misyonero. Gihangop ang ilang pagabot ug ang ilang pagpanudlo nagbunga ngadto sa pagpabunyag sa unang kapin 500 ka mga nitibong Sugboanon pinanguluhan ni Hara Humabon o Reyna Juana. Ug sukad di adto, milambo, mitubo ug mikuyanap ang pagtuong Kristohanon sa tibok Sugbo ug hangtod na sa tibok nasod nga Pilipino. Nga bisan pa sa mga dagkong krisis ug problema tungod sa mga kalamidad ug trahedya, padayon kitang lig-on ug mibangon tungod sa atong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Karong umaabot tuig 2021, atong saulogon ang ika-500 ka tuig nga kasumaran sa pag-abot ug pagtisok sa Kristohanong pagtuo dinhi sa Sugbo. Kiniyahan sa temang Gifted to Give, ang maong kasaulugan nagasukad sa dakong kalipay ug pagpasalamat sa Dios nga may buot aron matisok ug mutubo sa Sugbo ang Kristohanong pagtuo. Nga kitang nakadawat nga ato kining ipaambit usab ngadto sa uban. Dunga natong ipaambit ang gasa sa pagtuo nga atong nadawat tungod kay isip mga Kristiyanos, we are gifted to give.